Hello, mayong adlaw, karon nga adlaw magbautismo kita og pipila ka mga tao diri sa Kagunan. Si papa nako na kanang naka-violet, dayon ako ning fiancé si Malo kini nakasayal og peach. Dayon iya na igsuon ng duha ka buok naka blue green. Mga pagumangkon nila tay mga gagmay nga mga dalagag ulitaw mga bata. So nami sa sapa karon sa Kagunan kay magbaptize mi. Si kini siya si Toto Samuel kini naka blue green og sanina dere. Dere mi mag-baptize aning isa paa karon ni ang tubig kuwapo tanawon limpyo may mga dagko nga bato. Karon nga adlaw balaan nga adlaw para sa ilaha. Domingo karon Pizza 4 sa Hunyo 2023 magbaptize may sa mga young people o mga minyo diha sa ngalan ni Kristo Jesus.